Pag-uswag sa pagbuka sa klase sa mga pampublikong tunghaan nakaabag sa pagpangandam sa mga magtutudlo ilabi na sa new normal nga paagi sa pagtudlo. Siluan Mayron Dinas sa report. Nagpadayon karon ang printing sa mga modules dinhi sa Buaya Elementary School aron mas hapsay ug mas dali per grade level ang printing ug ang pagbahig sa mga modules nga gipangunayan mismo sa mga subject teachers. Giangkon sa Principal Irene Godinez nga kun nadayon pa ang pagbuka sa klase karong adlaw, tulo ngadto sa 4 ka mga subjects lang per grade level sa week 1 lang ang ilang naandam. Mapasalamaton kay mi nga na-move gid siya to October 5, 2020 kay kung karon ang atong basihan dili pa gyud 100% ang among printing sa among modules. Gawa sa kalangan sa pag-umol sa mga modules, nagkuwang usab ang supply nila sa mga bond papers. Hinuon, nakapamalit na sila og 200 rims sa bond paper gikan sa ilang MOOE, samtang laing 90 rims ang gipada usab gikan sa district. Sa pagkakaroon aduna sila'y 250 ka rims. Matod sa principal, igo ra kini sa modules nga gamitonon alang sa week 1. Hinuon iyang gipahibaw nga naandam na usab ang supply alang sa gamitonon nga bond papers para sa module sa week 2. Nag-agad mong punta sa supply gikan sa division. So kung unsay maabot sa division, i-forward sa district, and then from the district, i-forward pod sa kada schools. Ang Parents Teachers Association usab nagpasiugda og solicitation aron mapun-an ang panginahanglan sa dugang bond papers. Karon nga pandemic, ang uban wala gid ni balibad. Kay wala man sad miingon nga kuan sa kanang ra man pud mi kanang murag tubig-tubigan pud na ngayo. Wala pud mi kay mosabot ra man pud mi sa mga parent nga wala pud taon. Ang Buaya Elementary School may 1,510 ka mga enrollees karong tuiga o 90% lang sa gidaghanon sa mga tinunan itandi sa nakalabaing school year diin 10% niini mga transferees gikan sa private schools. Samtang karong adlaw ang submission of bids alang sa 2.5 million nga budget sa pagpalit og dugang bond papers alang sa mga tunghaan sa DepEd Lapu-Lapu. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisda.